Nok, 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 nok. Us gwapuha sa manok ko eh. Ikaw, nok, nabandam na kang pista. Okay, itari ti ka. Nabandam gid. Kasi, Oh, mausang nandungan, manari ka. manari ko. Suri ka, sa nagkorta eh. Sus, kasgutan. Dako ini kwarta manok eh. Dako naman ako, yan ano. Ato yung natan sa'y. Buang kalatan ako na itari ko ng pista. Nakoy kamunggay. Ayaw eh. Ako na itari eh. Kamunggay o ka ng gabi o kuan. Mga tanong lagi. Sus, di na pwede eh. Di ko manari eh. Tanawa, piti ko nga niyo. Kibaw ka nga nung di ko manari. Ano man? Yan na akong asawa. Ayaw panari ha. Pero, maya ka niglabok. May kiniglabo ko eh. Tari ta, nakoy kwarto. Gi, tari ta. Sa magkano ko. Waa. Abot ako ha. Ngay- Di na kadaog, di na kadaog. Ngay, di na kadaog mo ha. Oo nga ning buta ha. Manok diri, mahaga di ka kuan ba nga ha. Ay, pretty manok ka. Alinok. Aganok. Babay, manok bro. Ang suko na eh. Hybrid kini. Oo kasi. Bihag na manok mo. Ay, lagi. Pag-isagiyan. Nok, nok, nok. Si, pasensya kasi dugaya na ako kabalik siya eh. Okay na na. At least nibalik ka. Pero siya, wajud. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang sasaktan. Sus. Kakalang manok, asam lagi kan? Ay nalang pangutan kung asa nagikan. Sus, sam na manok ka eh. Sa amor ni silingan. Nya, naman. Bayi mo na, sukol ka na ka. Baya di nang nakuha day. Bayi na, asta mawa ni usipkat, hindi mo nga ka. Ay, sok lang. Wag, yara na, sukol ka. Sus. Inok. Patay kini manok ka gid. Nok. Salig nok, laban nok. Ay, bayi lang tabi ron. Pas ni do. Patay ka na manukag dun. Oo nga, bunga ka. Pilipusta na. Ko, mo ni mo eh. Ali. Pagbantay-bantay di ha. Kay narabi maabot sa nang kinabuhi. Nya mo kalit ragbiya. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil Ay, sorry bad. Labanok. Hoy, Ikaw, pilay pustahan mo? Kaya- Pustahan mo ba? kaya tadilian na ni mo eh. Bantay lang, dakpa na si Tipawan diri. Tanawa to mo na mo, mura nagiro. aku lagi cari mama muda buat kasih. Ay, di daw. Nakadak ko sa gali mo ha. Dako yan lugar. Ato na masiyari mo subra. Gi! Nilog. Adi ara. Nilog. Biya. Oy dong. Agay. Nilog dong. Biya. Di basic kalit. Kahit sandali, palayain. Asik tugot ya. Guys, sikat. Sikat manok. Sikat. Oh, abi nung sikat tao. Ay, karo ni. Larga. Buwang na. Elok. Lah, bos. Lihok, dakop na. Sir. Ay naglihok. Sir, ako katari sir eh. Kagupot ko manok sir. Di mo katari. Ibiyaan yung isma kauban gani. Tawanan ko mo ako. Doon ang itari. Mulimod po juga buwang na gay. Wala lagi sir. Di ba mo doon ay pandemic karon? Sige sa mong tari. Kibuso mo pandemic karon? Sige sa mong panakop. Diri ko ano manok ba di kay ebidensya na. Bilang. Ayo sir. Bilang. Lataan na ni, halangon ko ni. Sir, ka naman kay illegal gambling ninyo yung gibuhat. Ayo dakpa niyo sir. Ikay lang mga tulangan sa bugado. Yan, hot. Ayo sir. Ayo, okay. Sir. Patay, iwan ba di? Patay akong inayhay. Wala ko ba di? Patay. Akong brief ito, pamahipos. Patay ba di? Rusta ba ako ni mata manuka no? Bay. Tabangi bay. Unsam na? Ubos sa mga pulis. Sakit ko tuti, paluhod ko nila. Dai. Lagi. Na tara. Kay kibaw ko sa weakness na. Gi, way blame na. Na.
Gibay. Gigi. Kistig ni mga pulis ron. Samdiin ito mga pulis ron. Patay gitu ron. Kistig ni. Ready na inyo dia? Oh, terus sugdan. Gigi, maniris naman animal ron. Loh, di arang mga animal eh. Papalibak. Pakikahoy pa mga animal. Ay sus. Dali. Sabong, dali. Kaya mabot ron. Tari, gusto mo gabuo ba rin? Yun. Yata ni manimalig. Toto ba di? Yan, atuto na. Bay, padaw na sila bay. Andam mo. Oh, pila para din. Si Kumil. Gi, daog. Oh, ililog niya. Biyan niya. Gi. Dali. Sabong ta. Yung bukas yung mga animal ron. Gi, dali. Oh, biya. Ililog. Iko, andam na dia. Oh, ready na. Biyan niya. Wasir. Nagtarik isa dahil mo balik. Wala wasir. Basta ko lang kanya mga oy. Walang sir. Klaro na na. Hindi naman ako. Sir, ayo sir. Ayo, sir. Hod mo. Puti ang buwang. Duk sa badi. Loh, tingnan mo lagi ba di? Oh no! Una, di. Ano sa tabi? Ay, sa badi. Wa may uwan diri na pita badi. Ito. Kayata badi kita na may gibinuangan badi. Kayata tong mga animal eh. Ni. Action. Action. Puti wa ka tari. Gibiyaan mo guys mga kauban ni magani. Klaro nga tari. Balik. Action. Puti wa ka tari. Gibiyaan mo guys mga kauban. Ya, tawa naman ako mo duli tari. Mawa mo rin mo po juga. Wala lagi sir. Iba mo pamili paniri ka. Action. Ibawas mo pan. Sige, laban. Action. Di ba ni kuha ng manok pa ni kibirin siya na. Bili. Sir ayo sir. Ang bili kay amo ning latan. Halangon ko ni. Sir ayo udak pa yun sir. Dakon ka na mo kay illegal. Bay. Tabangi ko, baby. Ano sama na? Stay. Balik. Action. Piliho. Ililog niya, biyan niya. Walang sir. Dakon pe. Wasir. Nagtarik isa dahil mo balik. Wala sir. Basta ko lang kanya mga oy. Walang sir. Klaro na na. Buang nga mo. Bilib. Patay. Pwede. Uwan lagi pwede. Balik. Gaza. Ado karto. Ayaw sa basirit. Video sa daan. Yung usap sirit. Diba? Action. Wah, patay uwan na ron. Wah, patay uwan lagi pwede. Gusti. Patay uwan ko. Kita mo kamot lay. Action. Sugar sa tugdog eh. Lah, uwan lagi pwede. Una. Ano sa tabi? Buta sa dong. Good na to. Yeah, hi. So, shout out dahil nilang ko kanang Joanna, Marie Azura, Lynn Adlawan, Ken Angel, Simeni, Ann Renz, og ni Hanilet. Og shout out sa dilang. Shout out ko ni Mikay Moko, Yes. Ashley Gomez, Sheila Dayola, Chloe Cancorbita, Angeline Geraldis Doron. Yes. Og shout out dahil ko nila Malin Cinco, Josa Ladag, May Bijerin, Brad? Kabila. May Bijerin Gabiola, Chaisin Sol, og ni Princess Jane. Alright, so thank you sa pagtanaw sa mong video mga bay, and don't forget to subscribe our YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para permi mong updated sa mong video o kabuang mga bay.
So, mao to mga bay, don't forget to use hashtag Yahay para ma-shoutout mo sa sunod nga video mga bay. O mao to mga bay. Saya na dako, way